A day in my life as babaeng nakapuyo sa bukid nga wa jud in taon damha nga makapuyo ko diri no, pero thankful ra pud kaayo ko kay mao gyud ni ang ako ang ganahan kanang naa sa bukid, presko kayong hangin, nindot kay mga panan-awon, greenery kaayo and labaw sa tanan, makasuroy-suroy ta sa farm nga dili atuah kaysa ato ang silingan. Pero mao ni nakanindot kung taga bukid ka kay daghan kay kag pwedeng ika-content, maglakaw-lakaw lang ka sa farm nga dili imuha kaysa imuha mang silingan, magka-content na ka, pwede kang mangawat og mga tanom nila, pwede kang mangangkon sa ilahang farm nga bisan pa mag-imong angkonon dili sila masuko kay giangkon ra man nimo dili man pud tinuod. So mao na guys no, kuyugan ta mo sa farm or dire sa ako ang kanang kabukiran sa Sugbo, ang kuno na nato ni tanan diri mintras wala pang mga tag-iya. Dire jud ko ganahan nga spot magkalingaw og picture guys, magkamang-kamang tungod kay nindot manggod kay ang background ani niya is Balamban siya, bukid sa Balamban makita. So mao nang ganahan kay ko diri, and at the same time naapay mga kamaisan diri na mga tanom dire. So bisag unsa na lay makita ninyo diri guys nga kanang mag-picture ko diri, usahay nay mais usahay wala, kay mao gani diri ko ganahan magkalingaw og kamang-kamang tungod kay nindot kayo og view and labaw sa tanan. Gibutangan pa jud diri og payag-payag na misamot na gyud nga lami kay magtambay aning lugara, lami kay mga pidri kay hastang pagkabugnawa sa hangin, and at the same time naa na pwede na tang makalingkod-lingkod diri nambot og kinsay tag-iyaan dito ako silingan ng tag-iyaan nino, and okay ra pod kay nila nga nag-vlog ko diri og labaw sa tanan, makamuni-muni jud kog taman-taman diri guys. Kay karon bitang panahon na no, natingala jud ko, grabe jud ko ka extrovert sa una guys, walay adlaw nga dili ko magsiglaag-laag. Well, ang ako pong trabaho sa una naa man gud sa sales, so kada adlaw jud ko magsiglaag-laag, and at the same time ang akong naong naara jud pirmi sa syudad and maghilak ang kanang simana guys kung dili ko kaadtog bar mga ingon ana. Pero karon bitaw no nga murag gors na ko, sus ganahan na kay ko kanang ingon ani, nagka-introvert na pud hinuon ko guys, to the extent ka kung dili ko mag-vlog di man gay ko halos mo gawas pud sa balay. So kung mag-vlog lang ko no, makagawas ko diri sa kanang palibot na ko og magkamang-kamang ko aning kalibunan aning kamaisan o bisag asa ko maabot diri no kanang mag-vlog ko. Pero kung dili gani ko mag-vlog and maka-decide ko nga naara po ko sa sulod sa balay mag-vlog, naara jud ko diha mo gawas lang siguro ko og naa ko'y kuhaon sa gawas. Nasubrahan na pud hinuon po ko sa ka-introvert karon nga dili na ko ganahag samok bitaw kung naa gani ko sa syudad guys, makahuna-huna pud dayon kog uli diri sa bukid kay lahi ra jud kaayo ang kanang mura bitaw naanad na ko diri nga upat ka tuig na pud ko nagpuyo diri. Sumao nang ako pod is mura na pud kog naanad nga gusto na lang jud ko nga pirmi na lang jud ko naa diri. Wala pa joy mga bisag unsa diri guys kanang mag-order tano nga kanang pagkaon sa kanang mga Grab mga ingon ana, wala. So kung gusto ka mo kaon diri o magluto jud kay, at the same time pwede man pud ka mamalit hinon kay na may baligya sa unahan. Pero kanang mga pagkaon nga kanang mga fast food wala na mga ingon ani, mga restaurant mga pagkaon sa ingon ana aw naa, pero moadto pa ka ditog mga 10 minutes mga ingon ana. Pero kanang order wala na dire, kinahanglan maning kamot kas mo kaugalingon. Pero ganahan ra pud kay ko diri guys kay mao ganing ingon ani nga murag na introvert na ko, mao na pud ni akong ganahan. But anyways guys, mao ra pud na no, thank you so much yung pag-uban-uban diri sa farm nga dili ako kay sa konsilingan. Bye for now, love you all.